guys. Guys. Ay, naguanag ko ah. Guys. Adto na mi guys. Ha. Kahumot mag-perfume ninyo ay. Ha. Ha. Ano pa ba ani nila? Dali yan. Unsa nang gipangkuan ana? Abay ta karon na nang ninaw ron. Iko menangaw. Marino dito. Da. Man ito si Risa unya hugason to. Tawa gid sa dugay sa matay na. Yan. Maka dapat tuba mga lendot. Giina lang to na sa Alicia. Ulit tungog ilang tuba. Kain na na. Lami man na hinuon. Kina? Dalihon dito ako. Kaya ito na na. Saya main kilan. Balik imod. Burot na siya. Buwa nga siguro no. Naglitson ito may ngani sa una, abtag buntag lagi. Gahi gyapon. Kasama. Alderita sa ritanan? Ulag takit ko. Masih magtrapat. Taktura. Signal. Nama kan ang isa mo ay magkuan. Hotspot no? Kuni ka isa. Hotspot no? Ang iyang chat gay na yang sanina kalabaay kalay. Kachat ka na ko. Chat mo sa kagaw. Hatli kung sabaw ninyo gaw. Basta nagsabaw mo. Tag mo ito sa iyo yan. A few moments later. Murag na late lang no. So karon, let's kuha na siya. Sindi na sa kandila sa itong birthday celebrant. Birthday. Okay, at say tayo ang tindog. Mag-wish na din blow the candle. Kung sa yung huwag maununaan. O para sa inyo ang kung ba yung gusto. Kaya nga, ako ba kinabuhi, ano ba? Taas ba kinabuhi? Iwis mo ba? Anak. Sukan-sukan. Ano pa dyan ko na yun, ani sukan. Salamat po sa ilaha.
Pero pag may mic, blow the candle. Okay, you can blow the candle. Alright, palakpakan natin si Jusing. O karon si Jusing. Naari sila yung surpresa sa inyo ha. Gamay yung surpresa. Kabalo ka susunod niya cake. Saba. Secret lang ha. So okay na. So, Tindog, ikaw dapat ang mukha ani. Gumiti siya ang cake. Ito na siya ha. O, iingon siya o sa inahin pa sa cake. Sa sulod sa cake. Muna ang cellphone ni Juan. Ay, Sige. Niya? Did you say, nakakibirahon, anak? Kini. Oh, biraha. 1, 2, 3. Nabira magpusog! Ikaw ka nani, anak ka nante. Oh. Alright! Ang kining na cake, money cake, ako galit gising. Alright! Atong palakpakan! Usa may nabati ni mo karon, usa may maingon ni mo karon. Gamayan na ako. Salamat Marlon sa iyo. Mo kong A few moments later. Raw. Nauda mo sayaw ano eh. Ha? Nauda mo sayaw oh. Hoy, may balas ka na. Isa mo yan. Sama na natin. Hindi maglaro diri sa kuwan, sa gawas.